Ako si Loy Vance, taga Camiguin Island. Nagdamgo ugma yung kaugmaon, bisan layo karon sa pamilya. Padayon gihapon ang paningkamon. Sa isla sa Camiguin, ako ni Dako. Simple nga kinabuhi pero puno sa gugma. Nakaila ko kang Lovelin si oy taga Zamboanga del Sur, nga nahimong kusog sa akong kalibutan. Gihatagan ni og tulo ka anak, si Lobar John, si Jovel G ug si Jombel G. Sila ang inspirasyon sa matag adlaw nga akong gihagoan bisan nasa pakon. Karon na ako diri sa Japan, nagtrabaho bisan gikapoy. Usahay kay ang damgo sa amahan, dili gyud basta mubiyan. Puhon mahimong successful ang kinabuhi, makabarog niyo kamong kaugalingong negosyo. Aron wala na'y paglarga o panamilit, kay pamilya pirmi akong gipili. Bisan layo ko karon sa inyong kiliran, ang akong gugma dili gyud mausab. Matag singot ug luha nga akong giantos, alang ra gihapon sa inyong kaugmaon. Usahay minggawon ko sa inyong pahiyom, sa tingog sa akong mga anak matag gabi. Pero kada kapoy akong mahinumduman, nga na ako'y pamilya nga naghulat ka na ko. Dili man sayot ang kinabuhi sa abroad, pero ligon ang akong paglamom. Nga puhon makapauli ko nga malipayon, nga naanay natigom para sa kaugmaon. Sa matag pag-ampo akong gihangyo, nga protok